kaayo oy. Try nyo to guys. Ang sarap. Perfect sa Pasko at New Year. Lahat ng okasyon. Pwede. So sa mga strawberry lover dyan, try nyo to. Fishy. Lami kaayo oy. Try nyo to guys. Ang sarap. Perfect sa Pasko at New Year. Lahat ng okasyon. Pwede. So sa mga strawberry lover dyan, try nyo